Ano ikan? Mura nakabutang from X mong sir. From X? Oo. X nakabutang ma'am. Ala ka dira. Kasi pangalan sa imong misis sir? Rubilin. Ala, Catherine lagi ni sir. By the way, happy birthday sa anak na kong pogi, ugway katapad. I love you, nak. Maski dili kaayo taga-istorya, tungod kay busy kaayo ta pareho. Enjoy your day, nak. Kauban imuhang pamilya diha. Mama, I love you from mama. Thank you, ma'am. I love you. Salamat sa gift. Imo kong surprise. Maski no, hindi ka mag-istorya kayo. Salamat. So, na-feel na ko kung unsa ko nimo kalab. I love you. Thank you for teaching me how to love, showing me what the world needs. Ego's Flower Shop, delivering happiness. Sir, may buntag. Ano kila lasib diri sir? Jewel? Ay, package sir, deliver may package. Pero wala may bayari ang pana sir sa pag-deliver. Ano yung nakapakit? O may kabalo, naka-carton man agad. Sige. Gawas man ata ni sir. Ano na? Kasi nagpadala. Wala po yung nakabutang kwan sir. Receiver lang no, nakabutang rin sa carton. Nasa meron nun is 2.8. No. Na kayo na nanawag sa sir, nga na-package sa mabot. So, wala yung ipadala sa mama? Yung nasib ba? Wala yung ibutang kitsa nagpadala? Wala yung nakabutang sir. Ang nakabutang ay Jewel Lasip, diri sa stock na closing to biso. Ay, ikaw dahil. So, namin nakabutang diri sa UD good sir. Bayaron man pa ni. So, kanina sir, makailan may picture sa sir, video sir, kay matakbalo kung sa ikon ni. Ngala lang po mi sa karton, kay gaan. Dako sa karton, gaan na tayo ba? Kasagaran ng karton ipa-deliver, bugat mo gina. Dako ang karton, gamay, isulod. Gaan lang siya. Ciao, what po kayo order sir? Asa gikan siya? Wala kayo nagbutang, receiver ginagbutang sir. Ikaw na Joel Tre sir, Lasib. Basig na yung mga pangalan nila kaparihan mo ba? Yan sir, gusto nyo makita sir? Sana daw. Dito sir, yung mga alam po may picture. Kita, gawas lang. Ay, open lang, liog ko. Surprise! Happy birthday! Happy birthday sir! Ha? Sige. Ano ikan? Mura nakabutang from X mong sir? From X? Oo. X nakabutang ma'am. Ha? Ala ka dira. Ala ka dira. Ngayong buntag, happy birthday. Kapila naman mo karon? 40. 40? Mura pa mag 20. Pagpaila-ila rin, sir, ako na si MM, kani si Abby and James. We are from AM Digos Flowers at Tsunami dire karon para maki-celebrate sa imuhang ika-40th birthday. So, nakay idea kinsay gahatag ani? Ma'am. Kinsang ma'am? Si Mrs. Si Mrs. Ano? Ala dili ma'am. Kuan daw ni X lagi. Nakikano daw ni siya panang settle daw sa imuha. Ano gihatag niya? Closure daw. Kinsa ka ni? So, nasa yung mensahe sir, pero usa na ko basahon, kantahan sa kanamo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Idea sir, kinsa jud? Namang luod jud ni sa imuha. Si ma'am. What's yung pangalan sa imong misis sir? Rubilin. Ala, Catherine lagi ni sir. So ana siya sir, una sa tanan, nakahinomdom pa ba ka nako? Oh, ala.
Ala. Ako ni imuhang ex sa una. Ala. Patay na ron. Unta naa ka sa mood karon na. By the way, happy birthday sa anak na kong pogi, ugway katapad. Wish na ko sa imuha na unta hatagan kang maayong panglawas ug ampingi kanunay imuhang pamilya diha nak. I love you nak. Maski dili kayo taga istorya, tungod kay busy kaayo ta pareho. Amping mo permi diha. More birthdays to come. And may God bless you na. Enjoy your day na. Kauban imuhang pamilya diha. And once again, happy birthday. Mama, I love you from Mama. Thank you, ma. Asa di si mama? Nasawa. Sa gawas na siya. More birthdays ko pa. Kanya, kuan lang. Ako mga pag-ampong nga ang Ginoo kanunay magabantay kanimo mga proteksyon sa tanim nimo mga plano sa pinabuhat sa imong mga desire nga ang Ginoo gid magabalan sa tanan. Pag binuotan. Birthday wish ni mo. Hala. Unsa ingon sa ingon ni Daddy? Happy birthday. Happy birthday. Ikaw na lang sir, unsa may message mo sa imong family, labi na sa imong mama nga nagpa-surprise? Ma, I love you. Salamat sa gift. Imo kong surprise. Maski no hindi ka mag-istorya kayo. Salamat. So, na-feel na ko kung unsa ko nimo kalabo. I love you. Kanto lang? Nag-request man siya nga pasayawon daw kag budot. Ana siya pasayawa to kay gibingaw na ko adto. Now niya unsa man na nga tagaan nimo i-grant nimo iyang gusto? Si ma'am na lang daw magdikto. So kay di ba ka mo sayaw sir o birthday kiss na lang ma'am sa imong hobby. Happy birthday. Sige, picture. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghan na silang napalipay nga mga pamilya hilabi ng mga OFW kay di masayang ilang kwarta ubay-ubay ang makover nila nga area serbisyo nga garon ang Bigos Flower Shop lang doon